Philippine National Police naka-heightened alert nunot sa nagkadaiyang mga kalihukan. Usa niini ang pagbukas sa local campaign period ugmang adlaw, Marso 28 diin gipanglantawan nga mulusad og mga political rally ang nagkalain-laing mga partido. Ugmang adlaw usab ang 80th birthday ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte diin may mga kalihukan nga giandam ang iya mga supporters. Dinhi sa Subo, gipahibaw na sa mga supporters ni Duterte ang pagpahigayon nila og manyanita for FPRRD pinaagi sa usa ka unity ride ug uban pang mga kalihukan. May mga panagtapok usab nga himoon ugmang adlaw ang mga supporters sa kanhi presidente sa mga silingang probinsya sama sa Bohol ug Negros Oriental. Heightened alert, meaning ang among leave ug among gi-minimize na lang gyud na o dili lang gyud importante, dili gyud pwede ka-leave. Ang pwede lang maka-leave kato masakit na lang gyud. Ato mga vacation na to, gather leave na to is gi-cancel sa as of now.